Na ay panahon nga si Jesus moingon, panglakaw kamo og isangyaw sa tibuok kalibutan ang maayong balita. Karon sa dinhi sa atong ebanghelyo niingon sad siya, ayaw gyud mo panugilon kang bisan kinsa. Nganong iya manggidid-an ang mga butang nga naayo sa dili pagpanugilon usa kang bisan kinsa, nahibaw mo? Wa mo kibaw? Nya mi patuo ba ang duha ka butang? Mi patuo sa iyang gisulti? Matod pa diri apan milakaw hinuon sila o gisangyaw gyud nila sa tibuok lugar ang nahitabo. Ngaigsoon ang Ginoo mo kuan gyud na nato mo hatag og kahigayunan nga motubo ta sa atong relasyon ngadto niya. Daghan nato nindot gyud relasyon sa tao nga makahatag sa atong gikinahanglan. Mangita kita ng mga tawhana kung pananglitan tao na ato ginang pangitaon. Nagmisa ko og usa ka parokya, diha dayoy nagdagan pag human akong misa, duha ka buok nagdagan. Nangutana nako, naka-clerical ko, ngutana, sir, naas padersyano? Nagdain tawag resita, naas padersyano sir? Nako, wa man ko kaila ana. Saylo din ko ngadto. Saylo ko, akong nadunggan nga urag nangutana dito sa mga uban ko, naas padersyano? Nakasakay nako sa sakyanan, padong namo larga, nagdagan na sa sila gikas babaan sa simbahan, dagan nga to padong sakyanan. Padir, maluoy taon ka na mo, padir, ikaw mo di si padersyano? Ana. So, kabuang sila dagan-dagan kay nangitang padersyano, yang ilang gipangutana si padersyano. Unsa man na? Nahimo silang suod ni aning maong tao tungod sa ilang panginahanglan. Mausad ni ang duha ka buta. Nihapa sila sa tiilan ni Jesus kay nakadungog sila nga si Jesus gamhanan kaayo, daghan na kay siya giayo nga mga masakiton, mga buta, mga bungol, mga bakol, munang nakigsuod sila ni Jesus. Ug sa dihang gihatag na ni Jesus ang ilang gipangayo nga makakita na sila. Unsa may sunod na hitabo? Dahil wa na sila'y pakialam og unsay gisulti ni Jesus. So naayo ang ilang pagkabuta, napulihan og pagkabungol. Lain na sa tong ayuhonon, bungol na sad sila niya. Dili ra ba to bungol nga physical, bungol nga espirituhanon. Kana bang harian nata sa atong garbo, sa atong gugma, sa atong kaugalingon, mabungol ta. Kana bang muangko na ka nga, total kakita na bitaw ko, ako na'y magbuot. Ako na'y magbuot. Makahimo na bitaw ko ani, ako na'y magbuot. Unya kung tanaw gay nato, dili na sa ta makahimo, ala, ampo na sad. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo, kamong mga taga-Israel nga gidaog-daog karon, mapariha mo sa Lebanon nga bisan og wa siya'y kakahuyan sa pagkakaron, tugkan siya kahoy, lasang og tuburan. Akong ninduton ang inyong kinabuhi nga mga dinaog-daog. Nganuman, kay kaning mga dinaog-daog, kaning mga nagkalisod-lisod, kining mga tao nga ubos kay kahimtang o tagaag mga inhustisya, mao ni sila'y dali kayong muilas Ginoo, magpakitabang sa Ginoo. Nya malipay gyud ang Ginoo basta mutuo ta nga siya makatabang nato. Lingi ay mong tupad. Ingna sa imong naong nituo ka nga ang Ginoo makatabang ana. Ingna
Kinsay mo tabang anang imong naong, ang parlor o ang Ginoo? Ha? Kay kita ra ba adto ra ba ta magpatabang sa parlor? Muna inig-ingon nga kolore imong buhok, color sa dayon. Kiskis sa imong kilay, kiskis sa dayon. Sa imo ba yang problema nga daghan na kag mga anak, upat na kabuk imong anak, di biya ka magpatabang sa Ginoo, adto ka magpatabang sa tigsuksok anang ayudi, tighatag anang mga pills, tiglaygit, adto ra ba ta mo duol usahay mo sangko pa sa pagduol ngadto sa tig-abortion. Mga buangon kita sa tanan sa atong kakabos, di ba yata mo duol kasagaran sa Ginoo adto ta mo duol sa tighatag og ayuda, kanang maghatag-hatag og ayuda ba nya honghongan dayon ka ay kog kalimti karong eleksyon ha. Adto kita magyampungan ingon naay rally diha, adto dayon ngano man daghan kay gihatag ayuda kay naa ni pundong dako-dako. Malimot na ta pag-ingon Ginoo tabangi mi nga bati naman kining among political situation, daghan naman kayong korupsyon, daghan naman kayong kwartang nangawa, daghan naman gubot ani ang among mga leaders gagubot naman ni, daghan mga panaad nga wa matuman, tabangi in taon mi Ginoo nga makamaoming mupili sa angay namong pilion. Ana unta dili kay mag-agad lang yapon ta ng ayuda-ayuda nya giunay lang ta pagluto sa atong kaugalingong mantika kay kanang ilang gigamit pag-ayuda kinurakot na nila gikan sa atong kwarta sa atong mga buhis. Huway manghatag sa ilang personal nga kwarta, ang ihatag nila kasagaran kanang gikan sa atong kwarta diha sa gobyerno nga ilang gikurakot. Maunay kusog kayo manghatag og suborno aron butaran, ayaw na nagbutari. Magpatabang tas Ginoo, enlightened as Lord, nga makakita unta ko di ta ko mabuta sa pagtan-aw sa kamatuoran. Kay daghan kay nato karon gibutaan, gilibog ta. Nya matud pas unang pagbasa, kanang mga taong bangis, kanang mga tao nga nangilad sa mga inosente, kanang mga tao nga nagsigi og hatag og inhustisya sa mga kabos, wagtangon na sila sa Ginoo. Magtangon, di ta mo salig diha. Muna ang atong tubag sa Salmo, unsay atong tubag sa Salmo? Ha? Ang Ginoo kusga. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. So, mangayo gitaglamdag sa Ginoo mga igsoon. Pananglitan na itaw mo ingon ninyo, pamalit mog slots para sa simbahan. Unsa man na, makaayo na ninyo o makadaot? Kusga. Kung naay mo ingon ninyo, dawatan ning tag 5,000, tag 10,000 para ni sa sunod nga eleksyon. Makaayo ni ninyo o makadaot? Padir, oy, kinahanglan sa taon ko, ano, padir. Oh, mao na. Tanawa ha, tanawa. Dako kay kalaina, no? Pabaligyaan mog slot, o niya, 500 pesos, SBF DAG, 100 pesos, sitiyo. Ang SBF DAG, para ibayad sa atong contractors na karon na ba kunong pizza 11 or pizza 12, fully operative na ng atong kumbento. Ang elevator anak mo dagandagan na labing dugay, December 16 makasakay-sakay na mo sa elevator, pero ang unang mo sakay maoy unang mo testing kundi ba maputol ang kable. Bitaw niya ato man ang ibayad sa atong mga contractors nga doon na sa giatiman nga mga katawhan nila makaayo gyud na kanang kita ba'y muhatag. Ang makaayo kanang kita'y muhatag. Mo na ato mong gitagaag opportunity. Kanisang atong slots, kaning CTO para pod ni sa atong pagtukod og mga balay sa atong mga kabus nga pamilya. Unom na kabalay ang atong nahimo last week. Ambot karon nga week og pila ka kabuk balay ang na
human sa atong mga panday mahibaw-an na karong Domingo. Mao na hatag mo na'y makaayo magsigi gani tagdawat mutuo ta aning mga politicians nga mga korap magsigi tagdawat sigdawat nya hiktan dayon ta aron pabutaron nila makadaot gina nato. Look at what happened now sa atong nasod. Dili ta mga buta, dili ta mga bungol nga dili makakita sa nahitabo ron sa atong palibot ug dili ta mga bungol nga dili makadungog naa sa social media, naa sa mainstream media, naa sa mga istorya unsa na ron kabati sa sitwasyon nato dinhi sa atong nasod. Bunga kini sa atong pagpabuta-buta o pabungol-bungol sa kamatuoran. Sige, lingyay mong tupad. Ang di mo lingi, buta. Ingna, di na kita mo dawat ha? Ingna, di na kita mo dawat. Ingna ha? Ay, nagyog dawat. Basta na gani manghatag unya mangayo dayon og ayaw kog kalimti kana ayaw ginagdawata naman sa imo ingon dawata lang na kay ato ra sad bitan ng kwarta ayaw maanad na sila nya magdahom na sila nga tinuod og niepekto ang ilang gibuhat ayaw dugay na kaayo taanang kinaiyaha didto sa Amerika matod pas istorya wa ra man sa ko ka experience kay wa man ko mag-drive gani ka nya naa kay traffic violation inig dakop nimo sa pulis mo aksyon gani kag hatag mo samot kadako ang imong kaso bisan pag government official ka nakadungog ko ana asawa man tingali to ni Arnold Schwarzenegger nga nahimong governor sa LA mataw si Arnold unya dunay violation nya ni paila siya diingnan hinoon siya sa pulis. The more you become very careful, asawa day kas gobernador, ikauaw kay na nimo, nga mohimo kag traffic violation, ambo tinuod ba ng istoryahan? Why gisanto? Nya gadagan mi dito, magkidlap-kidlap na kanang tong nagsakay ko sa nag-drive nako from LA to from ito batingan mi ato dapit sa may LA ngadto pa dong sa Las Vegas layo kay na nga bayahe yan na mga highway patrol ingnan day kos ga drive nako pader mao na mga hari sa karsada way gisanto ana way giila ana bisag government official pa ka o government official ka mayon ka ako ang mayor ingon mayor mas mo tahod unta kas balaod kay ka may executive anaon ka hawod kay na sila pari ko pader sige man kagwali wa man day kay batasan undang nala sa imong pagkapari anaon ay pero dinis ato one way man ni sir pari ra ba ko ay pader sorry kay pader sige lahos pader lahos ana nay ato dinhi nya gipahimuslan sad na nindot ba yan ang kinaiyaha compassionate ka basta wa lang sad tuyua pero gipahimuslan na kining atong pagkamaayong tao kining atong pagkamaikugon kung naa kay ranggo pahimuslan na sa mga buangon ang Ginoo maglagot ana mo na paphao na sila hastang ilang mga project mapapha di na mahinumduman no mapapha unya ang mo fact check ang Ginoo pinaagi sa nature ana mauna mag careful ta dili ta magsigig pangayo kung dili magsigig panghatag kung mangayo man tas Ginoo dili na para nato kung dili mangayo ta aron ipanghatag sa mga taong dili makapangayo ako nagsigig kog pangayo ninyo hutda na nigpalit atong slot kay kahibaw ko ang mga panday ang mga pobre nga way balay dili makadiritsog pangayo ninyo ako'y magpakauaw ako'y mobarog pagpangayo niya akong ipahimo sa ilang mga kinahanglan so inautunta magpakabana ta sa pag-auhag ni Kristo giayo niya ang atong mga mata
gusto niya nga makakita na ang atong kasing-kasing, makadungog na ang atong kasing-kasing sa iyang mga sugo aron tinuod tang mahimong malipayon. Manindog ta.